Oh, may akong plastaranan di sa una. Ito sige akong pamigay, oh. Bang! Mamigay ko, pero mabigyan niya ko. Pa mo ko gisaligan na to, God. Pero karon, ano ko gisaligan? Akong papa nga kapgo. Kapgo siya sa una. Pero karon, kapgo gyapon. Level 2 lang noon. Titik lagi na yung mga gini karon. Ating hiring kani pakay lagi na ron. Tiad lagi ng kuto-kuto na ron. Ara. Uy, kanya. Ala, wala. Gusto mo to bay? Sakito sa tayo na eh. Mau tong kahit sa una. Ano pa sila? Mga bata, naman ito dahil. Pero titik gyapon eh. Kaya ugwa ka gana. Hospital. Dito hospital, misteryo to. Apa-apa yung mga dari agad signagit yung mga agit na ron. Pakay ka po ng kuto-kuto na ron. Tiad ka pong kuto-kuto na ron. Ay, yaro eh. Mo ka pangumpra ko na pang barbecue na ko ba? Bang! Ay, gaya mo sa balay, ganun. Gawas na galing ko sa balay, no? Kilaay kayo ito, ah. Ay, ano? Ano taron? So may Ikaw, asa ta? so may oras na ay. Las 4 media. Yawi ribalan, mang oras ba bisig wala rilo? Gagi nga. Invisible na. Kung wala kay Jim, di mo makita. Kaya nakalutars na. Yawi ro na duta. Mo na yung resulta sa si duta niya. Mo may pagsugod sa duta, gusto na patio ng fountain. Unsa ni ka? Buhay nga. Kabulong, wala tayo relo. Mungutana pa ka. Yawi, pagkatapos ng tagbari, practice. Di barangay ba? Sige. Lami kay mga moves ba? Ano naman yan? Ano ba? So, pinana-ana dayo. Oh. Ano ba? Dula-dula pa rin ang football na eh. Dol-dol ako, pero cellphone ra. Mo lagi tara. Ano ba? Ano ba gusto mo? Bites kayo na, pwede kayo magkankana na ba? Ano na galit ba? Tara, tara. Buwa nga, di lagi na sila kumpiyansa kagi-agi. Dari yakit. Buwa ning baluarte na ko na dire. Bang! Dawa, na mo agi dire ron. Pakay na po. Ara. Surbol na po eh. Bayo? Kaya na, mga moves. Buwa kay sumo wala ko ah. Mga sadeh. Ano ko? Ano ba? Bites kayo, makadang kana. Ano rito? Di ko kailangan di mo kailangan abot na rin. Ay, Tara. bugay tayo eh. Kani kay NB yang sit up na yung duwa oh. Dunk lagi ni kuto-kuto ni ron awa. Tingit bari yun ba? Sabi idul-dula ganoon ba? Tara, boss. Ciao, say boss. Okay. What? So ay magbalik dire kay sa pagpila pa kabok. NB yan sit up de. Dunk ka nung kuto-kuto. Kaya huwag mo balik to. Ay magwalay level to nga papa. Level to kapgo. Asid yan ang kapgo level to eh. Mangatang babago. Pasil ako. Pasil na suro ko. Dire ko agi kay nagakontra dito. Ugma na pod. Kita man to ba eh? Gibigyan lang kita. Eh, ilan ako sa wala ba? Amigo kami ato ba? Oh. Palit na mapanumbag ba eh? Tatay, gaya to eh. Balikan tayo si Bukron tato. Balikan na lang na ta. Balikan ako susunod. Ugma lang siguro. Sige, tara. Tara. Skit. Karon nga adlaw mamigay na budta. Pero bago ko mamigay, mag-practice ko daan. Putol lagi ng sagiron. Magahi man. Ito taglahi. Uy. Paksit god. Paksit pero kung gamot. Dahil. Kita, tago mo kumok dire. Ano ba siguro? Dapat hawdon gina ko ni pag-practice ni. Bang! Kiwa na ko sa ligan. Kaya akong papa. Di duty na. Kapgo level to. Papa. Pasensya pa.
Disco! Uwa! Ulat mo. Kay padulong na ko. Sabi pala, dali ba? Tay abuhan man eh. Mali mo na akong itupahan. Sabi pala, dali. Abuhan na dali. Kaon, suro ko dali ah. Tayo pigo ka ilis. Kami ang tagsudan. Balik sa gabi. Kay mali akong itupahan. Ngaan mo ko dali, basak ka naman dali. Uy! Balik ko mali mo na akong itupahan ba? Hey! Mali naman na akong mga power-poweran eh. Kaya na ako na-control akong teleport ba? Mali, mga po ba? Sapat po na eh. Punta, nag-brief na lang po ko. Balik ko. Ano ko resin ba? Ang shirt na ano po. Para man na makaw na gata nga power sa kuwa eh. Tao. May baktas na lang ko. Stop naman yung maaw na gihatag na lolodokyo sa kuha nga power eh. May pay gamiton lang ito pinan Naruto nga moves. Naruto. Naruto. Ano? Diri aso plaster ke proglandong diri. Kaligay ng taron. Nakapait lang ni watay sa nina o sinilas. What if itong bigyan karon ko arburan na itong sinina o sinilas? Ay, nahinalay. Sakto. Sinilas o sinina. Awaton tani. Ito baka may tao. Apa tayo may mga agay dito nun. Magamit ito akong pinaraktisan ngayon na ba? Abot na kadali. Kaya naman na rin. Bitok rin di mailot rong dawa. Buwang atong gapon ba yoy? Pang! Namigay man? Lagi ba? Ang nga lagi. Is baka nakanato to. Kay naki yanda na palwa dire bakit? Pangkugoon yun ako to ba? Niya na siguro yung umunta ka baluan sa na-plaster ko dron. Noon po diyan sa nakon ay butang sa nakon na dira. Pero, mag-plaster gitu sa Ronbay kay ngita na mo itong tripan. Siguro po. Bad boy, kay kurmo eh. Sakit jap na mo tayan. Kaya po na eh, kung wala lagi kaya kung bitok li, natawa. Kung wala lagi kaya kung bitok li, natawa. Mapod lagi ako lagi utong-utong ng gapon ay. Ay, di pa ni mo ha? Dahil na yun, dahil mag-inong. Ay, lagi. Problema ni Ron, Lug. Problema ni Ron, kung dito siya ma-plaster, hindi itong lisbakan. So, paminaw kung plaster to ba eh? Plaster to. Mapanboy kayong Bad buwang. boy, kay kurmo eh. Sige, pag dako kay kamot to ba? Dito na yun. Kayo, skit kayo. Mahapa lang talaga, basta dahil ma-plaster na po ito na gawin. Di naman itong balik dito sa area niya. Hindi na tumbalik to sa lain. Lain, magbuto nga area to. Ilan to ron? Sila Ilan to ron? Siglit to ron, huwag ka na. May mga agi na yun, sige bigyan po ba, may mga agi. May mga agi din nga kuhan. Bigyan po niya. Mabigyan, magito ka na, may mga agi, bigyan mo niya. Kaya to ba? Kailan makato ni mo? Ay lang, kay Miatoy. Bata may bay, suod kay Miatoy. Ya, ngano namigay man to siya? Wayaw ko balo ron, nagbago, nagagwang ron. Bata may sauna bay, sabay-sabay may sauna, ginasup-sup pa nila akong sipon. Ayate, kuya, Okay, gano'n na na yan. may kasuod sauna, ito tingala ko bay, ngano na yung ato siya. Ngano namigay man po siya, no? Wala sa siguro nakabantay sa mga.
Amot lang po ka ba sig dapat yung problema po siguro. Problema pero dili po siguro yung ana ang basihan bay ng problema ka bay. No, mamigay ka tao ba? Siguro to kuha mata lagi. Kaon siguro. Amot lang gani po. Dakog lawas na to. Ano? Bukok lawas na to, may kaon. Mura naman ganitong si Batista. Sira. Ay siguro. Tira po siguro to kuha no. Amot na po ka uta kabalo bay sig problema po to sa pamilya ba no. Hindi ba to? Lain itong tirada sa una eh. Ligo kayo suod, ginato ba? Gikan elementary. So nag-high school me. Suuda din niya to bay no? Suod, kinalabay sa una pa. Pero nagbago naman siya ron. Lahi man yung pagkabago bay kay dili man tarong. Bad boy man. Unay magkapuan na tong unggoy. Wow, ano? Mangunggoy, mangunggoy, manay bro. Katawan na to itong kunan eh. Itong Pero- sakit na, pakangan ba? Gani yawas pero balas juga to bay sakit ang kuto-kuto ba. Lagi eh. Atang to ron. Abot ata kay basig na alid yung mga panon plaster gitu. Abot na drip, abot ata. Basig mo abot ba? Prastara pa ang bad boy dito. Bigyan ko na ron. Daw. Ang bad boy dito ko ba? Na-plastara po. Dito. Bas, pulis ako. Basi makulatahan ko to karon. Suga pa tayo eh. Bigyan nun niya. So bata ra kapata ba? O siguro, kaglay pa ato ba eh. Nagatang na dito. Ano atang bay? Andam na yung kuhan diya. Anong bahay? Tanaw na to ba? Andam na yung mga bunal diya. Eh, Ah, may permente man nandu sa ikan tubangan. taon. Parang amaw. Aging na pun mabigyan na ni ba? Wag agi may mga bata dre, basi Yan eh, na kasi pun niya. madama yung mga bata ba? Hiring na to diri ba? Ringan na to dre. Bantayan jud nato na sa mabigyan na pun nagkon ba? Bigay po na ron. Kutob. Na, kit ba ang kuto-kuto. Habit, wala no? Wala sila yung trabaho ba? Mabigyan lang jud. Gusto ko taga may diri, si masilip ta ba? Ito na no? Sabi jud ka. Ang igayo. Paano ba ba? Paano na ba? Ano yung gusto ka ba? Iwan na ako, ngawat ako mo na. Ngawat ka, undang kami ano eh. Undang na magkawat-kawat eh. Undang, ngawat na ikon niya ba? Ito na mga tang Ba? ba? Aktor ba oh? Tumunumbag gani. Ano ba? Lumbag na nagkalit eh. Lumbag na nagkalit? Pag na mo agi, kung bago nagkalit, yate kayo. Diyan magay may gahapon Diyan, yan. may gapon, nagdagan kami no, sakit pa yung piano no. Sas! Awa, labang mo na. Labang mo na bata. Wow, lukot-lukot as kuwaron. Kaso kayo, siguro ba pugnan na lagi takadaan, ayaw lang yun. Talay kang sumba, kaya pati ko suga lagi. Lukot-lukot eh, ligid-ligid pa may. Ay, kumpiyansa yun. Gandagan niyo eh. Wala na sa kuha. Unsa ko sa una. Ay, balo, may nga kawatan ka. Pariya, may tali sa una, mga kawatan no. Gagawa nga lockout, kumuha niya sa una. Kamu may kusog mangawat. Nakabalo sa tirada na po na nila. Lagi basin po mga. Pero lagi ba, mamigay na nagkalit. Ikaw, kusuladahan mo, pero wala lagi. Pugna lagi takadaan, ayan lang yun. Idang pakadaaron. Kuwanta makalsaan eh. Dako, naglawas oh. Ah. Dako, naglawas na oh. Lawas na oh. Ikaw, bato ka. Bigla ba? Dun sa wire na sa kuha. Turo ko. Lapan ako. Lagi, isa, lagi. Di lagi ko papugong. Kamu, gibigyan mo na. Bigyan mo eh. Ako yung bubalo sa jog bigay ano siya. Wala eh. Nawon na lang mo dili. Nawa na to eh. Oh, ito, sige na ron. Awa. Loko. Lukot, lagi na ron. Lukot, lagi na. Awa. Ayati, abata. Ay, sugay. Giduol jud bay. Duol eh. Giduol jud oh. Ah, sos Iday, bigyan ni ron, tama. Idol-dol pa bigyan ni ron. Ay, Wala ko bay nga sigarilyo ito yun dili mo bay. Bay. Magaling kang kupal ka. Bay. Alay kabalo mo sa mga bad boy bay nga kanir yung pangitaon jud nila. Salamat sa gana bay ba? May problema bay. Salamat sa gana bay ba? May bay. Salamat bay bay. Pero ginagata ka na bay ba? Problems bay sa mga bad boy. Salamat kay bay. Parehara ta bay. Magaling kang kupal ka. Lagi bigyan bay. Layate, gipalood man. Yan niluhod binuon. Sa problema bay kasabot ko sa mga bad boy. Ikaw ginagata ko sigarilyos ko bay ba? Dali bay. Salamat kay bay. Ya bay. Nya. Una na ko. Sige bay, sige bay. Una na ko. Ayog. Ah, mana. Padulong na diri. Tulong na. Ano yung mga bad boy bay? Ay, biliban na naman si mo ay. Duot balagi to. Bigyan mi atoy. Ang orti ka lang mi nga. Gagamitan na kong pakyo to. Pakyo na. Load ayun. Ipakyuhan ba day? Pakyo roy. Testingin ninyo. Gago ka ba? Sige na to na bay kay para di na taga. Pag di na to ba na bigyan. Yan eh.
tingin niyo to, di lagi ito mamigay lang. Sure ka na, pakyo na. Basta uni lang yung pakyo. Ay, yung patingoga, para di Abot nyo mo dito. mabigyan. Pakyo na dito. Pakyo dito. Ay, yung patingoga. Bad boy, magkita ba eh? Ay, lang yung padula. Okay, Budol so kasi gato? action niya, na, dito yung pakyo para di na mabigyan niya. Look, magkay bad boy, Load. magkay purma. Luhod lagi sa inyo lagi. Pero naman, kung ebidensya ba eh, na may ebidensya. Tama to. Ebidensya, Yan na, ano kung pakyo to, unod-unod na. Uy! Testingin niyo ka. Tama, to. Tara, Testingin niyo. Ay, sige na mo sige. Ano Ano mga dito? Ano mga dito? Tira mga. Basta, dili ako paabot. Tanong rin po sa inyo. Impas na daron. Bitok di melot na naron. Dagan-dagan yun na sila ron ba. Bigyan na ng bad boy dia. Adi, siguro to magpaluyo-luya ba eh? Pastig-astig ta. Sige, pakiwa na pastig dito, pakiwa mga dito. Pakyo na to dito na. Kado. Astig to eh. Ijo, diretso mo. Gituman yun akong advice, ha? Pamaol di melot ninyo. Tanaw na ako ng trip eh. Paabuto na ako. Ako yung una pakiwa kay para ako yung una ludhan niya. Ayaw, ako na, para ako muna mo ludhan. Ay, ako una gulo. Ayan nila lang, para wala lalis. Kitang duha. Kitang duha, pakyo. Ba't kamot ba? Ah, sige, para kita duha luhan no. Waas gagawa di mo pagkanasibay. Tara, tara, tara. Pakiwa ni mo, boss. Pakiwa ni mo. Pakiwa ni mo. Pakyo na mo duha na ya. Boss, ayo boss! Ayo boss! Sige, sakyan ka rin mo! Angat, ito los po ay. Mali, mali ito ba eh? Pakiw-pakiwhan daw. Lagi? Buangay. Awa, black eye na noon.